Mga igsoon, dalaygon kayo ang atong buhi nga Dios karong adlaw. No, kay tungod kay gitagaan na pud ta sa atong buhi nga Dios o bag-ong kinabuhi, gininhawa nga angayan gid natong pasalamatan ang atong Ginoo. No, dili lang ta mo pasalamat mga igsoon sa mga kalibutanong butang, labi na ni salapi mga igsoon nga kung wala gani kay sweldo magproblema imong una-una utok. Pero bisag unsa na lay imuon aron nga mga kwarta apan nalimtan nimo nga mupasalamat sa Ginoo tungod kay ikaw gitagaan pa niya og kusog, tagaan pa kaniya og maayong panghuna-huna, no, nga kung unsa imong buhaton mao ra gyud ay nalimtan nato mga igsuon nga pasalamatan sa atong Ginoo. Nalimtan na nato pasalamat siya sa maayong panglawas nga wala tay mga balatian nga nasinati. Wala nato sa napasalamatan sa mga kalipay luyo nga wa ta kasinati sa mga kagul-anan. So sa tanang panahon mga igsuon, pasalamatan gyud nato ang atong Ginoo.